Maghisgot ta bahin sa choir. Ang choir sa misa dili usa ka pasundayag. Nagmando sila kanato sa pag-ampo pinaagi sa kanta. Kay kasagaran sa akong nahibal-an, ang choir ray kamao mo kanta. Ang nanimbahay nagtan-aw lang. Anya paminaw mo. Ang koro sa parokya adunay tinuod nga misyon sa misa. Anaa kini sa pag-alagad sa pag-ampo sa simbahan. Ang simbahan nagtudlo nga ang musika sa liturhiya sagrado. Dili lang kini tunog sa background. Kini mao ang pag-ampo. Ang Sacrosanctum Concilium nag-ingon nga ang sagradong musika mao ang unnecessary and integral part sa liturhiya. Kini nagpasabot nga kung kita mo kanta sa misa, wala kita magdugang og dugang, kita nag-ampo sa mas lawom nga paagi. Tungod niini, ang choir adunay usa ka mapaubsanon nga tahas. Kinahanglan nga manguna kini sa mga tawo, dili mopuli kanila. Ang general instruction of the Roman Missal nagtudlo nga ang tahas sa choir mao ang pagsuporta sa pag-awit sa mga matuuhon ug pagtabang kanila nga makaapil sa hingpit. Ang misa dili ang takna sa koro, kini ang pagsimba sa tibuok simbahan. Ang simbahan nagpahinumdom usab kanato nga dili tanang musika angayan sa misa. Ang dokumento Musicam Sacram nag-ingon nga ang musika kinahanglang balaan, ang atong tinguha mao ang pagdala sa mga tawo ngadto sa Dios. Dili ang pagpasundayag sa atong kaugalingon, kay ang tanang himaya iya raman sa Ginoo. Ang mga pulong kinahanglang matinud-anon sa pagtuo, ug ang estilo kinahanglang motakdo sa sagradong aksyon nga nahitabo sa altar. Ang Catechism of the Catholic Church 1156 nagtudlo nga kun ang simbahan mo kanta, kini nakig-ambit na sa pagsimba sa langit. Busa ang choir dili lang nag-awit alang sa mga tao, kini nagtabang sa tibuok simbahan sa pag-apil sa awit sa mga anghel. Mao nga ang choir kinahanglang mukanta uban ang pag-ampo, dili ang garbo, uban ang pagtahod, dili pagpakita. Uban sa panaghiusa, dili pagtagad sa kaugalingon, ang tinuod nga koro sa parokya naghimo og usa ka yano apan gamhanang butang. Ako po si Harold G., ang inyong ubos nga magduduyog sa simbahan dinhi sa parish, Archdiocesan Shrine of Sta. Lucia, Asturias, Cebu. Ako nagaingon daghang salamat. God bless all.